Mayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends, kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw ang lahi na sad nga istorya ang tagantag kinabuhi diri sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Daghang salamat sa itong mga kaigsunan diha nga nakasubscribe na og ato sang makita nga ubay-ubay pagyud ay ang mga nagtan-aw nato nga wala pa makasubscribe. Ang inyong pag-subscribe dako kayo og ikatabang para mapalambo pa nato ang ato ang YouTube channel ug mapadayon nato ang paghatod og mga inspiring nga mga istorya gikan sa itong mga kaigsunan sa laing-laing dapit ng kalibutan. Sa mga OFWs, sa mga balikbayan, o sa uban pa na itong mga kaigsunan karon nga nasa barko, o niya ilaha lang i-download ang video. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. O sa mga kaigsunan nato nga sa di pa matug, maminaw usa sila sa to ang mga istorya. Daghang salamat kayo. Again, sa itong mga kaigsunan diha, subscribe and click the notification button. O i-appeal na lang pod ang katabi with Ate Gems kung diin inyo makaplagan ang mga daan na nga mga istorya nga mga repurpose na nato nga di na inyo makaplagan ining ato ang channel sa pagkakaron. I-click and subscribe also. Sa katong ginamupada sa ilang kaugalingong suwat, istorya, ipada ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Kung wanyo makuha ang kompleto nga email ad, ma-check sa ninyo sa to ang video description below. Na dito ang kompleto na tong address. So dito maglangay og aniya na ang istorya nga pinada sa itong igsuon nga taga Leyte nga tawagon lang nato sa pangan nga Boboy. Dili lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May mayong adlaw sa tanan nga nagtanaw karon ug nagpaminaw sa tong YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Kini atong istorya karon kasagaran makita nato ni kada adlaw o madungog nato ni sa mga kaagi sa tong mga kaigsunan pero makalimtan rasad nato. So ato ni siyang paminawon ang istorya nga pinada ni Boboy. Dili lang kay drama-drama lang, dili kay inimbento lang niya, kundi kaagi gyud sa tuang sender. Dear Papa Joe, mayong adlaw kanimo og sa tanang mga subscribers nimo sa YouTube. Hinaut ponta nga manghatag ka og t-shirt pohon namong imong mga suki. Why not pohon? Tawagan lang ko sa pangan nga Boboy. Mo ni tawag sa kung amahan kanako kay iyahaman kong junior. Taga Leyte day ko og dila nako isulti kung asa nga lungsod kay mauwawsad ko sa ako ang kaagi. Dugay na biya ko nga followers nimo kay maabot man sa bang inyong istasyonan diri sa mua kay duol raman mi og baybayon. Daghan na nakailan nako diri tungod sa akong negosyo sa una og karon. Ang nakalahi lang mas dako to ang sa una. Ako isa-isa ang akong nadak-an nga sitwasyon sa una kutob sa ako ang mahinumduman. Ug nganong niabot sab ko sa sitwasyon nga nahimo sa kong bati sa uban. Bata pa lang ko makaingon ko nga dinaog-daog ko sa mga tao tungod kay naay depekto ang ako ang hitsura. Putot ko nga pagkabata og malnourished pagyud. Kay lagi mga pobre ang ako ang mga ginikanan. Sa ako bitong pagpaminaw sa imong mga gipangbasa nga istorya halos tanan nato nga mga Filipino kay nagtubo gyud sa grabing kalisod. Usahay makaingon ko nga ngano kaha? Kung sincero pa lang ang gobyerno sa pag-edukar sa mga tao nga di magpalabi og daghan og mga anak og tagaan og maayong edukasyon ang mga bata, siguro makakaplag gyud og maayong trabaho. Pero mauli gina ang gisulti sa kasagaran. Kinahanglan makat-unta og musukol sa kalisod. Laban lang.
Sa mong gamayng baryo sa Leyte, Papa Joe, gipagkatao ko nga pobre. Ang nakalahi lang kay mas makita sa mga tao ang akong diferensya sa itsura kaysa akong kasing-kasing. Gipagkatao manggug ko nga putot o daot. Kasi gikaingon ko na nga malnourished ko. Ug kanunay nga magahilak kung gikan sa eskwelahan tungod sa mga kasakit nga di gani sila o di gani ko kapalit gani og lapis og papel. Naman gani mga lapis ug papel, mga hinatag pod sa mga silingan nga pinangayo rasad sa kuang papa. Dong, pasensya lang jud kayo ha. Total, practice pa bitaw ni inyo ang suwaton. Kay kung makamaon na ka, basin na makapalit ni og bagong lapis o daghang papel. Mao gyud ni ang di nako makalimtan nga gisulti ni Papa diri kanako, Papa Joe. Ako pud taon, yango-yango lang, pero maski sa ing-ana nga butang nga ginamit nga lapis kay nahimo ng instrument sa pagbuli sa mga classmate nako sa una. Mga pobre masad sila kasagaran, pero kung makabuli gani sila, murasad og si Kinsa. Mao nga magapangutana ko nga hangtod karon ngano kahasa nga naay mga tao nga pareho raman susama nato nga mga pobre unayon raman pud ta. Kung ano nga ang akong amahan man ang nag-amuman nako, tungod kay nga akong mama na ay gipamati. Butan siya, pero adunay diferensya sa pangisip. Tungod nini, daghan mga tao ang mingon nako nga, mao di nga ingana na si Buboy. O ang mga batanon nako mga silingan o mga bata nga kaedad nako, siyempre, wanay kahadlok nga mingon og mga sakit nga mga pung, diri kanako og tawagon ko nila og putot, anak sa buang, batignaong, way pulos. Mga pong musulod og mutusok sa ako ang dughan, Papa Joe. Nga mura bitog mga lansa nga gidukdok kanako matag adlaw sa akong kasing-kasing. Maski ing-ana si mama pero love nako siya. Kay di siya maing-ato kung wa pa ko niya gipanganak. High blood ug diabetic manggod si mama ug nagpostpartum. Ug wa na mauli kay wa masay ikapatambal ang akong papa. Para niya, bughat lang ug maulian ra daw puhon. Muli ko sa balay nga maghilak, Papa Joe. Muduol ko ni mama pero di na ko siya masultian ug naunsa ko. Kay unsa pa man, wa mangyapon siya mabuhat. Kay bisan pa man sa kahimtang sa kong mama, kabalo biyasag ko nga masakitan siya kung makadungog og ingon anak, Papa Joe. O Papa Joe, hinay-hinay na baya nga naulian si mama ato. Pero ang iyang dungog nga buang, nagpadayon lang gihapon sa nahuna sa mga judgmental nga mga tao. Usa sa mga hinungdan nga nakapanganti ko nga moabot ra gyud ang panahon makabaws ko ninyo, mao ang ilahang pagtamay sa kong inahan. Usahay, magtukong ko sa dapit, duol sa bintana, magangad-hangad nga layo kayog pananaw. Uban ang ako ang mga damgo. Muana na lang ko sa kong kagalingon nga moabot ra lagi ang panahon. Moabot ra lagi. Inyo paron, pero lingin ang kalibutan. Murag yun sa salida ba, Papa Joe? Sa batang edad nako, puno na ko sa pagdumot sa kuang mga silingan. Nga unta, kasagaran nila. Kay ako raman unta sad nga mga paryente o kadugo. Pero di sa mawa sa kong nahuna ang mga pangutana nga unsa kahaog, mao na lang gyud niya ang akong kapalaran. Pobre na lang jud ko, hangtod sa hangtod. Kay ako gani mga silingan, mga pobre man gihapon. Katong mga maguwang na kong mga edad, mga pobre lang gihapon. Paita bitaw sa realidad, Papa Joe, ang akong pagdumot, nagtubo sad, kay wa man sa ko'y simba-simba, kay layo baya ang amua sa simbahan, naamua sa bukid. Wasad makatudlo nako kabahin niini, labi na ang ako ang amahan. Anyways, matud pa nga time flies. Niabot ang panahon nga nagkahamtong nako.
Pero mao gihapon ang sitwasyon sa akong kinabuhi. Pobre og tinamay. Tungod sa ko ang pagkaputot lagi. Paita bitaw ning height. Siyempre, instinct magyud na sa tao nga gusto makakaplag og hinigugma og labi na nga gusto sad nga makatilaw sa inyohang gitawag nga paglapa sa leon og karnero, Papa Joe. Gusto nga motilaw, musuway. Maghimo og mga sweet memories. Kutob na lang ko sa kilig-kilig sa akong unahuna. Pero ang inyong boboy, wa gyud usa. Kay nga naman. Kaya mga babae nga kung akong duulon, mupalayo, mutalikod, mulikay. Makapamalikas na lang ko sa kuang kaugalingon, Papa Joe. Makaingon ko nga, mga pilian, baya ninyo murabiya sa muugdi mga bagtakon. Sorry, Papa Joe ha. Nahinumduman lang nako. Bugal-bugalan ko sa mga babae at ubangan sa ilang mga barkada unya mga tawa sila nako. Dugangan pa sa pagsulti nga, unsay tanaw nimo nako? Manguyab ka? Nya mo katawa, Papa Joe. Way klaro nimo uy. Okay unta ka gwapo ka maski mubo ka. Pero unsaon man taong ka uy? Pamilya og parihon nimo og height uy. Hala uy. Kalami bay katawa nimo. Mura sa ka og kinsang gwapaha nga nanimaho man gani kang gwaras napay aping nimo ay murag nataruyan og amorsiko. Matod ko pa, Papa Joe. Kay wa na yu ko kapugong sa iyang pag-insulto diri kanako. Og dito, ako nabatyagan ang unang pagdugmok sa ko ang kasing-kasing. Wa nako nakakita og kahayag sa gugma. Wala na'y pulos nga maguyab-uyab pa. Kay wa gyapon mo dawat nako nga babay nga sama nako og hitsura. Why mo dawat? Mo ni pirmi nga magbalik-balik sa akong nahuna, Papa Joe. Busa naanad ko sa akong kaugalingon nga ing-ato na lang. Kung di ko nila dawaton sa akong hitsura, basin dawaton ko nila sa akong kalampusan. O dito, nagsugod ang akong pangandoy. Pero unsaon ko man? Wa ko'y resources, kay wa pa ko'y kwarta. Unsaon ako pagsugod sa akong pangandoy para ipanawong nako sa mga tao nga sa ilahang bati nga binuhatan diri nako. Pero ang naanako mao ang determinasyon. Nga mas dako pa kaysa ako ang kuwang sa akong pagkatao. Matod pa nila, walay bayad ang magdamgo. Namugas ko og sugod, Papa Joe, kay may gamay naman sa kong puhunan niya itong panahuna kay nisuod man ko. Sa mga katuigan nga gasigi ko damgo, nisuod ko pagka-helper. All around ko, Papa Joe, sa akong isudlan. O di paganit ako ang akong sweldo. Pero nagtigom jud ko o nakatabang pagani ko sa akong mga ginikanan. Nagsugod ko sa pinakaubos nga mga paagi. Nangangkat ko o ginagmay lang ang mga ukay-ukay o kasagaran, mga karsunis nga akong ikarga sa akong inabangan nga kariton. Kapoy o bugat baya, itukmod ang kariton. Labi na nga, puno ang karga nini. Unya, puno sad inig-uli. Kaya di man nimo matagan ng panahon kung mahalinan ba or dili. Unya niya itong tungura, Papa Joe, kay wasa ko maswito sa mga lugar kung asa ang daghan mas mamalit. Mao nga magpaduol lang ko pirmi sa may simbahan kung Domingo. Wagi ko'y diofay niya itong time. Ang nas kong nahuna, naka-mindset na ang paggabot sa kuang damgo. Og nakaluyan in town og niabot gyud ang panahon nga mahalinan nako og daghan. Pero mao lagi na bugti sad sa kakapoy sa akong lawas. Mao nga makaingon ko sa akong kaugalingon nga di man ta maing-ani kundi pa ko dinawdaog sa mga tao. Usahay init, usahay ungan. Pero pirmi kumingon o pirmi na kumadunggan ang gingon sa mga tao nga laban lang. Lahi ra gyud kanang tao nga gustong mabuhi, Papa Joe. Buhaton ng tanan. Gikan sa kariton, nakapundar ko gamay nga pwesto. Gikan sa gamay nga pwesto, naghimo ko og tindahan gyud. Kundiin daghan ang mapilian ang mga tao. Kaya niya itong panahon na grabe ang pag-usbong sa ukay-ukay niya ito. Labi na sa mga lugar sa Leyte. Gikan sa katatindahan, naka-branch ko og lain nga branch
sa lungsod sa Leyte nga duol-duol sad sa Samar para mas daghan ang mga customer. Dinhi nausab tanan nga mao'y nagputol sa akong kalisod sa kinabuhi ug nakaingon ko nga mao na ni ang pagsidlak sa ako ang bituon. Pero napay laing ni sidlak sa akong kinabuhi nga wa ko magtuo nga mogawas kadto. Kasagaran man gud ang mga tawo moasenso kay lamyon na sa gahom sa kwarta ug mausab na ang batasan ug mao kana ang akong nasinati. Ako nitong panahon na kay nausab gyud ang dagan sa kinabuhi pero subo nga palamdungon nga di sa maayo ang pagkausab nini kundi sa garbo. Bitaw Papa Joe, katong mga kaliwat na ako nga niubos og tatar nako kaniadto nakatilaw gyud sa ako ang boss. Nitong panahon na magud nakanegosyo kog lain. Gamay na akong ginansya, akong giparol sa lending ug mo ning higayuna nga ni piti gyud ang akong mga kaliwat. Nangutana sila nako kung pwede ba sila makautang sa ako ang lending. Murag gyud kog si kinsa nitong panahon na nga galingo-lingo. Unya nagalingkod sa tubangan sa kaliwat ug ako silang gisupalpal nga kamo sa una, inyo lang kong bugal-bugalan, inyo lang kong katawaan. Unya karon musanding mo na ako. Ayaw. Di ko magpahuwam ninyo. Ang kunon ko nga nisaka gyud ang akong garbo nitong panahon na Papa Joe. Nakalimot ko sa akong itsura ug diin ko gikan nitong unang panahon. Nakalimot ko sa akong kahimtang sa una ug diin ko gikan kay basta para nako mao na ni ang panahon nga akong gihuwat ang pagpanimaos. Nakalimot ko nga ang pag-angat kay grasya dili katungod. Papa Joe, nasa panultihon nga walay forever. Niabot ang bagyong Yolanda niadtong November 2013. Usa ka adlaw nga dili nako malimtan. Usa ka adlaw nga ang kalibutan murag gibali. Usa ka adlaw nga ang tanan nga kanindot sa kinabuhi nahimong bati. Gubot, baha ug pagka wala na'y paglaom. Ako mga tindahan, wala na. Ang ako mga branches na damage tanan kay nahumol sa tubig ang mga ukay-ukay tanan. Di lang ang ako mga tindahan, hasta pa ang mga negosyo gani sa uban. Mga sakyanan, apil na ang akua nangaguba tungod sa baha. Ang mga tao nga nangutang nako apil sa trahedya. Wa na ikagasto, so wa sa sila ikabayad rin nako. Wa'y makadunol nako kay sila usab mga biktima, Papa Joe. Nahanaw tanan ako napundar so silang kong pagpamilok. Nahanaw kini. Wa man sa ko magkalisod og survival lang ang hisgutan kay anad na ko ana sa una pa. Karon, ako nakita ng kamaturan sa kinabuhi, Papa Joe. Ang ako sang mga kaliwat nga akong gibawsan kaniadto dihang nisaka ang akong kinabuhi. Nangatawa na ug balik diri kanako. Madungogod nako ang ilang sulti nako nga gigabaan ra ka buboy. Tanawa. Nawa taas man kay kag pride good. Taas na kayo ka. Mo na nga gikuha og balik sa Ginoo. Kinsa ragug ka? Gisakitan biya ko Papa Joe sa akong nadungog. Mura yung gitunub-tunuban ang ako ang ego ba. Mura ko gibalik sa kanhin ako sitwasyon karon. Balik sa wala Papa Joe. Apan ang Ginoo, kung mapahamtang gani og leksyon kanato, dili aron nga ipalukapa ka. Kundi aron makat-on kita sa tinudanay nga kahulugan sa kinabuhi. Ug mao kana ang nitabo sa akong kinabuhi Papa Joe. Napakahilom na lang ko. Di na ko mutubay sa mga sulti sa akong mga kadugo. Kay musamot lang. Di na ko mutingog sa mga silingan. Muduko ra ko. Basta kay giluom lang to nako tanan. Pero sa akong pagpakahilom bitaw Papa Joe ako nadungog ang mga hunghong sa ako ang konsensya diri kanako. Dunay mga sakit, doon na say mga maayo. Nakahinumdum ko sa bata pa ko. Ako na hinumduman ng akong kaugalingon. Katong panahon nga wa pa ko'y salig sa akong kaugalingon. Di mo dawat ang kalibutan nako ug ako ra ang naapirmi para sa akong kaugalingon. Nakahinumdum ko sa panahon nga nagdala pa ko kariton,
nga dunay mga kargang ukay-ukay. Nakahinumdum ko kung unsa ko ka down to earth sa una, mapa-inubsanon. Mao nga nakaingon ko sa akong kagalingon, Papa Joe, nga di ko gusto nga mamatay nga ingon ani. Kung ihatag ni Lord ang ikaduha nga higayon, ako na siya nga ila-ilahon. Ug mao nga na, Papa Joe, nga hinay-hinay, dili-dali, pero tinud-anay. Nakabalik na sa ko sa akong negosyo. Pero karong higayon na, wala na ang akong garbo. Wala na sad sa akong nahuna ang pagpanimaw sa mga tao nga ubos kay tinan-awan kanako sa una. Karon, wanay pagpanimaos. Di na sad ko manghambog. Balik na sad ko sa kariton, Papa Joe, pero di na ako ang muduot. Di na ako ang mangunay o pamaligya. Kundi akong ipaabangan sa mga batanon nga gusto nga mukita sama na ako sa una. Wala usa ko mabalik ug butang og mga tindahan para makaminos ko sa gasto. Sa akong balay lang di ay nako gihagbong ang mga ukay-ukay sa pagkakaron. Kauban nako ang akong mga ginikanan nga may mga edad na sad. Si Mama o si Papa ang tig-sort sa mga bag-ong habwa. Si Papa para sa mga lalaki o si Mama sad para sa mga babae. Okay na si Mama. Wa na'y moingon niya nga buang. Kay wa naman sa mi sa karaan ng baryo kung diin mi namuyo sa una. Kung diin nasayod o mabugal-bugalan lang si Mama sa iya harasad nga mga kadugo. Among mga paryente. Kung galing makadungog ko og mga bating istorya sa mga tao, nakat-on ako karon, Papa Joe, saon ako pagpalapos sa pikas dunggan. Kamaon ako nga mopagaan sa akong gibati ug labaw sa tanan, kamaon ako nga mohangad sa kahitasan. Ug gitugyan na lang nako kaniya ang tanan. Labi na sa akong edad karon nga wa pagyud taong ko'y love life. Namo tay daghan diha, pero basin og mao pa ni ang wa pa mawa sa akong kaugalingon, Papa Joe. Kay mamili masag ko oy. Bitaw, Papa Joe. Kumpara sa ako agyud na. Ang importante nga higugmaon ko, dawaton ko kung si kinsa ko, ug kauban ako siya sa akong mga damgo. Papa Joe, daghang salamat kayo sa kagayunan nga imong gihatag nga mabasa kining akong suwat. Og nanghinaot ko nga makuhaan kini og mga pagtulunan sa kadaghanan nga ang kahigayunan sa pagkabot sa damgo di taangay nga maghatag og kausaban sa usa ka tawo. Og bisan og wa pa nako maangkon pagbalik ang tanan nga nawa, usa ka butang ang nakuha nako nga mas dako karon, ang blessings. Para ni sa tanan mga naminaw karon, Papa Joe, ayaw kalimti ang leksyon sa ako ang kinabuhi ug sa inyohang kinabuhi. Tinuod, lahi-lahi ta og kahimtang, lahi-lahi ta og istorya. Pero ang mensahe pareho ra. Ayaw tuguti ang kalisod nga maghatag og kayugot sa imong kasing-kasing. Ayaw pasagdi ang success nga mooy muusab sa imong pagkatao ug sa imong batasan. Kay ang tanan-tanan gyud nini bawion ra sa Ginoo, kundi nimo ampingan ug imuhang abusaran. Di ko mahadlok mo asenso, Papa Joe, pagbalik. Ang akong kahadlok kay basin og makalimot na sad ko kung si kinsa ko. Kay ang Ginoo ra gyud di ay ang tinudanay nga tagiya sa tanan nga atong naangkon karon. Daghang salamat, imo magtatampo, Boboy. Daghang salamat, Boboy, ug sa tanang mga taga Leyte nga nagtan-aw nato, ubay-ubay gyud taw mga subscribers diha. Salamat kayo og sakto ka. Daghan yung mga tao nga kung makabot na gani nila ang success, mausabsad. Usahay, di na ito ma-blame tungod kay mawalagi na. Na-trauma sad sila ba. Pero ita si minsan ang uban nga nausab yun sila tungod kay gina sila manimaos. Ang pagkausab nila, tungod kay nagbutang sa sila og wall o poder nga di na sad sila masayon-sayon sa ubang mga tao. O ang uban sa diha, gusto nila sa ipagmata sa ubang mga tao nga nagdaog-daog nila nga dili sa tanang panahon nga narasad sila sa ubos. Pwede sa sila musaka. Pero mao lagi na lagi kung atuang abusaran, kung atong patasan ang atong garbo,
mawa na siya pagbalik nato. Pwede na siya mabalik. Pero sama sa istorya ni Buboy, kinalan makatunan sad nato ang mga leksyon nga gihatag kanato sa dihang napuno pa kita sa grasya. Kay samtang napataning kalibutan na daghan pa kayo ang pwedeng muabot kanato. And just imagine lang nga, gamay lang nga sitwasyon para sa itong mga kiksunan ng tanaw niya. Ang oras ang ato ang kontra ng kalibutan na. Pwede na ito maangkon tanang gusto na ito, mapangitaan ito nagpamaagi. Pero the more nga atuan ng maangkon, nag-consume na siya og oras. Niya, nagkagamay na sa nga ito ang oras para sa itong kinabuhi. Kaya dili man ta mag-edad o gatos-gatos nga di mausab sa nga ito sa panglawas. Usahay gani, di gani takaabtan gani, og 60, 70, bawiyo na ang atunan tanan nato. Pero ang pinaka-importante diha, nga diha natagamtaman nimo ang success sa imong life, wa ka makatunob og laing tao. Kay lagi, tanan, ng kalibutan na, temporaryo lamang. Daghang salamat sa inyong pagtanaw o sa pag-subscribe sa itong YouTube channel. Kini usab inyong ubos nga alagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May may iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe.
Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.